Okay, mayong mudto na usab karatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa ba tarong adlaw mga higala? Adlaw karon nga Lunes, pizza 24 na kini sa bulan sa Pebrero. No, kumusta naman mga higala no? Nang hidaot kita nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Abino ato day nga timbayaon og mayong mudto ang atong kalahorong obispo. Kumusta Bishop no? Busy kay si Bishop karon no? Kining gitawag nato og iyahang mga pastoral visit no. Grabe kay kapuya si obispo karon pero ato ra gyud iampo mahigalahan ng talahorong obispo nga tagaan lang gyud siya og kapiskay sa panglawas kay daghan kay siya karog buluhaton no. Kining mga pastoral visit ug ang atong mga kaparian pud nga nangandam no. Kami diri sa Ayungon kaluoy Ginoo nahuman na no. Amo nang natuman ang amo ang tahas no sa pagpangandam o kaluoy Ginoo nagmalampuson no. Diri sa Ayungon murag wala kayo dagko kayo mga kakulian nga amo ang nasugatan sa amo ang pahigayon nga pagbisita sa talahorong obispo. Naray ginagmay nga mga kakulian pero manageable na gyud gihapon. Ala no? Ato day nga timbayaon og may hapon usab, may mudto ang atong mga lay ministers. Kumusta na ang atong mga lay ministers no? Diha sa nagkalain-lain nga mga kaparokyahan. Thank you kay sa inyong mga kahago ha. Dili baya lalim ning trabaho sa lay minister mga higala. Kay sila man maoy mo adto kanamo, moadto sa mga lugar nga dili namo maadtuan panahon sa Domingo no. Muna nga ato yung iampo usab ang atong mga lay ministers no nga in town kaluoy kayong higala no. Yung saon man nga mga lagad manggid lagi no. Muna nga ato yung suportaran papainita ha inyong mga lay ministers ha no. Kay may nalaman nga makuha-kuhaan usab ang ilahang kakapoy sa ilahang pagbisita sa inyong tagsa-tagsa ka mga kapilya. Papainita unya papaniud to ha no kung maabtan og kuan ginagmay ra gud maabtan og ting paniud to nya abi-abiha gid ninyo ha kay dili lalim ang trabaho sa mga lay ministers. Kako kausara ko Merkulis ra ko moadtog barangay no. Tulo ka barangay ang akong bisitahon kada Merkulis. Sila kada Domingo ginailaha no. So muna ha ayaw ninyo supyata ha nga to mga lay ministers ati mana gid in town na ninyo no. Aron nga dili sila mawad-an sa kadasig. Dili sila mawad-an sa kadasig sa ilaha usab nga pangalaga ng atong mga lay ministers. Okay no. Ato di ay nga ampo ang atong talahorong Santo Papa no nga kuan karon kanang padayon nga nagpa-uli-uli sa iyahang lawas kay medyo na hospital baya. Double pneumonia, gilaliman baya kag double pneumonia. Ako gani nga gihilantan ra ko og one single pneumonia man ginhawa magani nako no. Respiratory okay no. So muna no. Okay no. So padayon ta ari kita mga higala sa ato ang CBCP News balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Several Catholic bishops have raised concern over a High Court decision that allows commercial fishing within the 15 kilometers municipal fishing zone. Uy, Ginoo ko, no? Para nako dili ginamayo mga higala kay wa nagyoy mahimong wala nagyoy mamahimo nga akuha ang atoang mga kuan ni ana, ang atoang mga kining gitawag nato og ang atong mga gitawag og mga mananagat no. The bishops voice concern no, voice concern about commercial fishing within 15 kilometers no. In taon mga ang atong kuan mga obispo makaingong gyud ta nga ang alaot gyud ani mga higala ang ato ang mga ginagmay in town nga mga mananagat no. Dili gina sakto para nako lang perti ginang sayupa no nga ang ato ang mga municipal waters
pa-fishingan og mga dagko kay commercial fishing. So atong iampo ni mga higala no ang petisyon karon sa atuang mga kaobispuhan. Balita mga higala gikan sa Vatican, news from the Vatican. Padayon nato karon nga giampo ang atong talahurong Santo Papa sa iya usab nga kahimtang karon no matud pa dire sa atong pinaka-latest sa news bulletin alang sa atong talahurong Santo Papa no Cardinal matud pa dire mahigala no Pope will not lead Sunday Angelus no tungod lagi kay medyo galain yung lawas atong talahurong Santo Papa mahigala no medyo Dr. Pope responding to treatment but not yet out of danger. Ayan, no? Ato pa, ang ang talahurong Santo Papa, no ni ipikto man, ang iyaha nga gitawag na tong mga tambang nga gipadapat, pero paghihapon siya malayo gikan sa kakuyaw. No? Munay pamahayag karon sa mga mananambal, no? Nga nag-atiman kang doktor sa atong talahurong Santo Papa. At a praise conference in Rome, Gemelli Hospital, members of the Pope's medical team say that he is not yet out of danger and will be in hospital at least another week. But denote that he is joking as much as usual and has even begun working again. Ayan, no? So, salamat Ginoo kay mag-joke na kuno ginagmay ang atong talahurong Santo Papa. Maugad to mga higala, mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug arita mga higala sa ato ang Saint of the Day, February 24. February 24, Saint of the Day, walay lain kung dili si secondary sa atong listahan, si Saint John Terrestus, no? T-H-E-R-I-S-T-U-S, Terrestus, no? Kini si Saint John Terrestus, taga-kuan kini siya, no? Usa kini siya ka Italian Benedictine monk, born in Sicily, o usa na Calabrian, ang membro kini siya sa Calabrian group congregation taga Sicily, helped to miraculously harvest a large crop ahead of destructive weather, saving the locals from starvation and gaining the title attributed to him that he remained until his death of natural causes in 1129. No, the monastery of Saint Giovanni Terrestes, Terrestes there is entitled to him is Terrestes de mahigala dili Terrestos, no? Terrestes, Saint John Terrestes. Ayan, no? Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon, San Juan Terrestes, ang ato ang karong santo nga iyang nuna mong murag ang duna bay umalabot nga bagyo o niya nitabang siya, no? Pag-ani sa mga abot sa mga katawhan aron nga dili kini madaot ug makahatag og kagutom sa katawhan. No man nga gikuan kini siya, giila kini siya sa mauniya nga kabayanihan. Hala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ini kamudtuhon. Okay. Okay, padayon ta. Hari kita sa atong mga katekism. Father, ngano, Padre, asa man ang Kristyanismo, asa man ang nauna? Ang Kristyanismo ba o ang Biblia? Ang tubag ni ana, ang Kristyanismo, no? Unsa gyud ang Biblia, particularly the Old Testament, believed to be written before Christ was born, and New Testament was written after Christ was born. No? Sa ato pa, kung mag-ingon kitang Biblia, ang duha mong guni ka parte ang Biblia, no? Old Testament o New Testament. Kung Old Testament, nasulat na sa wala pa ang Kristyanismo. Pero ang New Testament nasulat na sa diha na ang Kristyanismo. Natao na si Kristo, no? May religion na, no? May New Testament gisulat nila ni Saint Paul, nila mga evangelist to preserve the teachings of Christ in order to continue the commandment of Jesus to the apostles na pagpaniudto hangtod karon. Pagpanudlo
hangtod karon. So pangutana ha, asa may nauna, Christianity ba o ang Biblia? So kung moingon ka nga Old Testament, una ang Biblia. Pero kung New Testament, una ang Kristyanismo. Kaya nga naman, ang Biblia, duha man ka parte. Old Testament o New Testament. Klaro, ay na magkalibog, ana ha? Ayaw na magkalibog. Yan na. Okay, another pangutana. Father, asa ang una? Biblia ba? Relihiyon ba? Nauna na, no? Nahumanan nga question. Okay. Father, giunsa man pag-abot sa Kristyanismo sa Pilipinas? Ay, nakabalo na taana, no? Do panahon pa na ni Ferdinand Magellan, no? Usa ka Portuguese navigator, no? Okay, ato na kuha na taana, no? Okay, no? Kini pangutan na ha. When did Catholicism got its name? No? Sa 100 AD. Sa una, Kristyanismo ra gyud ang pangalan. Pero nadugay, apil na ang mga obispo ang first century, no? In the year 10 AD, Saint Ignatius of Antioch, in his letters to the Smyrnians, gigamit na niya ang bishop of ang word nga Catholicism, the purely Catholic, to emphasize the name given by Christ, to spread the good news to the world. Sa ito pa, makapangutan na kita nga naman nga gi-coin man ni Saint Ignatius of Antioch ang word nga Catholicism in order to emphasize the mission given by Christ. No, unsa ganito mission nga gihatag ni Kristo sa mga apostoles, to spread the good news to the world. So, man ay meaning niya. Mao man ay meaning sa Catholic, to spread the good news to the world. So, kung makaingon kita nga naabay word nga Catholic sa Biblia, wala. Pero ang meaning na to spread the good news to the world. Kaya man ay sugo sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyahang mga sakop. Okay, nahala, no? Bueno, ato lang balik-balikan tinuod mga higala, no? Kining pangutan na. Giunsa man pag-abot sa Kristyanismo sa Pilipinas. Pinaagi kang Ferdinand Magellan, usag ka Portuguese circumnavigator nga ni una nga niabot, no, ang Kristyanismo diri sa Cebu. Pinaagi kang Magellan, no? Nahimong higala sila ni Raha Humabon. After the death of Magellan, many other expeditors came. Unang-una, niabot si Roy Lopez de Villalobos, named the island Pilipinas, no? King Philip II. No? Ang naghingalan gidi ay nga Pilipinas sa kining nato, ang naghingalan gyud nato mao si Roy Lopez de Villalobos. No? And then, Miguel Lopez de Legazpi, he built the city of Manila. No? Siya ang naghimo di ay sa kining naghingalan sa syudad sa Manila, mao si ang naghimo pod, no, si Miguel Lopez de Legazpi. No nya, God, glory and gold. Ang ilahang tumong dai sa ilang evangelization, God, glory and gold. Evangelization became an important activities led by Father Ordanita. No mo nang dunay Ordanita Street mahigala, no. Spanish Agustinian moved from Mexico to the Philippines, the first official mission to the Philippines. May abot ang Kristyanismo diri sa Pilipinas pinaagi sa katsilang misyonerong pari, no? And then pinaagi sa explorer nga si Miguel Lopez de Legazpi, natukod ang syudad sa Manila, no? European style, may plaza, simbahan, katedral ug mga pampublikong buhatan. Kung inyong abantayan, kalakip gyud sa ilang tumong mao ang pagpalambo sa relihiyong Katoliko. Mao ang pagpalambo sa katolikong pagtuo, no? Nya gitukod nila ang Intramuros kanang Walled City. Nya according to historian Samuel Tan, makaingon gyud kita nga ang pinakasentro sa tuyo sa Pilipinas mao ang pagpalambo sa pagtuo sa Dios, pagpalambo sa ginsakpan sa Espanya ug ang bahandi nga makuha nila sa atong nasod. Mga nahaunang misyonero sa Pilipinas. Number 1 is Agustinians. Number 2, Dominicans. Number 3, Recollects. Number 4, Franciscans. Number 5, Jesuits. No, ubo sa hangyo o pagdapit sa hari sa Espanya ni atong tungura nga si Haring Felipe.
Ubos sa maong paagi ang mga katawhan sa kabukiran gipatugbong dito sa patag o gipangbunyagan. Mao'y hinungdan nga aduna sila'y katsila nga mga apelyido nga mao'y nagsilbing ilhanan, no? Kana nga ang mga katsila mao'y mga sponsors, maninoy. Mga kalalakinan 16 to 60 gipatrabaho nga walay sweldo, no? Balaod na atong higayuna gipatukod og munisipyo ug mga simbahan ang mga kaparian nga nahimong tigdumala sa mga lungsod nga natukod. Dito usab magsugod ang formal nga pagpanudlo sa mga eskwelahan nga din gidumala sa mga religious o congregation ug mga simbahan, mga parochial schools. Sigon sa kasaysayan, wala pugsa ang mga tao kung magpabunyag ba sila o dili pinugsanay. Mikailap ang Kristyanismo matud pa ni Jesuit historian John Schumacher. Nalakip usab ang kausaban sa lifestyle sa mga tao. Nakat-o na sila sa pagpangadji, moralidad, uban pang practices sa katolikong simbahan. Miabot gani sa punto nga ang pagpanudlo ginamit na ang lokal nga pinulungan. Okay, now mao kadto mga higala ang usa ka bubo nga kasaysayan sa Kristyanismo sa Pilipinas. Ato pa din ata malimot ha, kinsa man ang naghingalan og Pilipinas sa atong nasod, siya mao si Roy Lopez de Villalobos. Villalobos. Okay. Nala, din na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kadato ang Dios nga makagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.